dalay kong siya, labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga og natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana. Nangutana sila, ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Og ang iyang mga igsuon sila si Santiago, si Jose, si Simon, og si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini, gisalikway nila siya. Og miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin, gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an og sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya muhimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa gikan sa basahon sa Levitiko, giasoy kanato ang mga pahimangno sa Ginoo kung unsay buhaton sa mga Israelita kung sila moabot na didto sa gitawag nato nga Promised Land. Usa sa gipahimangno niya nga dili nila kalimtan ang pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Ang pangilin sa pagsaylo dili kalimtan, ilang buhion kanunay sa ilang handurawan, og ang balaod sa Deuteronomio nag-ingon, itudlo kini sa inyong mga anak. O sa diay ang pangilin sa pagsaylo, mao kini ang pagpahinumdom kanila sa labing dakong gahom sa Dios nga nagluwas kanila gikan sa yuta o sa nasod sa pagkaulipon og nagdala kanila ngadto sa kalingkawasan, the land of freedom. Mahinumdom kita nga ang mga Israelita na ulipon sa nasod sa Ehipto sud sa 430 ka mga tuig. Unya, human niya ang mga tuiga, misangpit sila sa Dios sa ilang katigulangan, nagpakitabang sila tungod kay di na nila makaya ang pagpangdaog-daog ug sila gipagawa sa Ginoo. Og niya nang gabi sa dili pa sila mobiya, ang Ginoo nagmando nga mag-ihaw sila og karnero, ilang kanon matag pamilya adunay usa ka karnero nga ihawon. Kung gamay ra ang pamilya, tabangan sa duha ka pamilya ang pagkaon sa karne sa mananap, apan ang dugo ilang gamiton sa pagmarka diya silang mga pultahan sa mga marko, o kinig kagabi mosuroy ang anghel nga magdala og kamatayon sa mga taga-Ehipto, sa mga panganay nga mga anak o sa mga mananap. O kung makita sa anghel ang dugo diya silang pultahan, dili sila maunsa. So, musaylo ang anghel sa kamatayon. Mao nang gitawag pagsaylo. Gisayloan sila sa anghel sa kamatayon. O kana nga kahitabo ipasaulog forever. Pagsaylo, pagluwas nila gikan sa kamatayon. Unya pagkahuman, usa-usab sa mga gipahimangno diri, mauman kining saulugon ang kasaulugan sa balong-balong or tents, kanang kampo-kampo, balong-balong. Ang pagkakasaulugan sa balong-balong, magpahinumdom usab kanila sa gahom sa Dios nga nagkuyog kanila
gikan sa ilang paggawas hangtod sa ilang pagbaktas padulong ngadto sa yutang saad. Unya ang ilang pagbaktas dili kay short lang. It took for them 40 years. 40 katuig sa pagbaktas padung sa yutang saad. Unya from time to time they have to move, so they have to make a tent, balong-balong. Unya pagkahuman sa pipila ka adlaw hipuson, they have to move again and then put up a balong-balong, put up a tent. So kana siya ang tent nagpasabot sa kanang maunungong presensya sa Ginoo. So mao nga ipasaulog kini gihapon sa mga Israelita kay kini magpahinumdom kanila nga una ang kadtong pagsaylo ang Dios muluwas kanila. Ang balong-balong ang Dios naguban kanila. O kay ang Dios naguban man kanila, ang Dios magpanalangin kanila. Busa pag-abot ito sa yutang saad, miingon usab ang Ginoo, ang una ninyong ani, no? Ang una ninyong ani o sa kabangan niini ihatag ninyo sa pari, og ang pari iya kining iwarawara ito atubangan sa Ginoo kana marabag isinulog sa pari ana-ana didto kay pagpasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo og panalanginan kamo. Then mingon sa diri nga ayaw kamo pagtrabaho bisan unsa kaysa ulogon ng adlaw igpapahulay, buti pasabot sa Ginoo nga very important sa iyang katawhan nga ang mga tao mohatag pod og time para sa Ginoo. Dili lang time, ihatag ang ilang presence. Mao nga mingon ang Ginoo walay magtrabaho. Kay bitaw kita kung natin trabahoon sa balay, pwede man nato biyaan sa makadiyot. Pero ang atong huna-huna to ara didto, atong hunahuna to adidto ana. Ang gusto sa Ginoo nga dili lang kay time ra ang imong ihatag sa adlaw ng papahulay, kundili lakip ang imong tinud-anay nga presence. Be present sa panahon sa adlaw nga para sa Ginoo. Dili lang physically present, kundili entire physical, emotional, spiritual present na adiha. Mao na nga make your presence truly present during the time of worship. Now, kung mao kini ang Ginoo at saka ang kasabutan nagtudlo kanato how to become obedient. Rabang masinugtanon una mabitaw nga ang adlaw igpapawlay is very important kay basahon ang mga pulong sa Ginoo ngadto sa katawhan o mamalandong unya ipasabot ang pulong. So mao na siya ang nahitabo nga mao na gusto sa Ginoo kay nga naman the more we listen the more we understand. But the more we do not listen the more we cannot understand. Unya the more we understand, the more we listen, the more we understand, the more we are inspired to do what God wants us to do. Now, pag-abot sa New Testament, mo ni naanda ni Jesus. Moadto siya sa sinagoga, unya usually pag ikaw mo sa sinagoga unya bag-o ka diha nga miabot, taga diha ka unya bisita lang ka, you are given a chance to read from the book of the prophets or from the writings of the wisdom literatures. Unya, you are given to speak up. You are given time to speak, and that is what Jesus did. Unya, sa pagstorya ni Jesus, ang mga tao na tingala, apan ang ilang katingala, nagdala kanila ngadto sa disbelief. While in the other parts of the gospel, katong dili kababayan ni Jesus, ang ilang katingala, nagdala kanila sa pagtuo ngadto kang Jesus. Apan ang iyang kababayan, nagdala kanila, ang ilang katingalan, nagdala kanila ngadto sa walay pagtuo kang Jesus. Unsay nahitabo? Mingon si Jesus, ang propeta dili ilhon o dili tahuron sa iyang kaugalingong lungsod o sa iyang kaugalingong panimalay. Apan sa laing lugar, tinahod siya bisan diin except sa iyang kaugalingong balay, sa iyang kaugalingong kaparyentihan, sa iyang kaugalingong lungsod. What happened? Take note of the word propeta para masabtan nato ang what happened nganong ang mga tao they rejected Jesus. The word propeta, kung maingon gud ta og propeta from the biblical perspective, kung propeta gani ang hisgutan, the prophet will deliver the word of God to the people regardless of unsay situation. Dili siya magpanuko sa pagsulti unsay ipasulti sa Ginoo para sa katawhan.
Now, at that time, ang mga tao, they wanted to hear from those reading the scriptures the things that is pleasurable for them. But when the Word of God speaks of change, of personal transformation, speaks of our sins, speaks of what we have done to others, when the Word of God criticizes us, there is that resistance in us. So remember, ang propeta musulti sa pulong sa Ginoo sa way pag-ila unsay imong gusto. Kay ang isulti niya, ang gusto sa Ginoo dili sumala sa imong gusto. Now karon kay ang Word of God kay moingon bitaw, the Word of God is sharper than the two-edged sword. Hait. Unya ang akong kinabuhi pananglitan sukwahi sa akong gibasa, sukwahi sa akong nadungog, unya na ay ipasabot diri nga makatandog nako, imbes nga maminaw ko ug mamalando nga bitaw no, naigo baya ako. Moingon din ta nga nangigo man na siya oy. Kana moingon ta nga nangigo man na siya, mao na nga di na ta manimba kay nangigo man ang paria oy. Dili ang pari maniigo ninyo, ang Word of God maniigo. Ang pari igora nagsulti. Igora nagsulti siya ana. Mabato nga kung di ta ganahan nga maigo, mupili ra ta og which part of the gospel nga ganahan ta mo basa o ganahan ta maminaw. Ingon si Saint Augustine, it's not God you are listening, it is yourself you are believing. It's not God anymore. Kay kanang wa pud nimo nagustuhi nga pulong sa Ginoo, pulong man sa Ginoo. Kanang pulong sa Ginoo nga pagpaminaw nimo nasakitan ka, natandog ka, na-trigger ka, na-challenge ka, pulong man sa Ginoo. Ug moyong ka nga wa nay lami. Ay na, apil, ay na wa nay lami. Kanira kay nindot nga text. Ohoy, abi nimo og naminaw kay pulong sa Ginoo, you listen to yourself only. Mo na teaching ni Saint Augustine, the Bishop of Hippo. So mo na mga nindot mga igsoon mamalandong tanga nganong gisalikway si Jesus, nganong wa sila motuo. From the word prophet we get the keyword. Ang prophet God, propeta musulti sa butang ipasulti sa Ginoo bisan og dili according to what we want to hear. So mo na nga ang mga tao wala sila mutuo. Then they question the origin of Jesus. They become biased to Him. Maingon nga, tagaris am na siya. Di ba tagadin hiram na? Murag kita bitaw pod no, nagani ka ng nindot ka nigsulti itong silingan. Tagadin hiram po na, kailan mo ka na niya? Daghang wate ka na nga personal biases bitaw no. So mo na naka-block, mo na makababag sa atong pag-grow. Because when our pride is kana bitong masundot ba atong pride, ay mo-react man ta. Una atong reaction is rejection instead nga opening. Menta nga basin dag tinuod po na no, pamalando nga naguna ko be marag wala mo sakitan lagi ko no, sakitan man ko, ay tinuod ba nila sa ako ang kinabuhi kaning anak bida pag-usahay no. Nindot man na nga when we hear the Word of God, we accept our own weaknesses, we accept our own vulnerability, we accept our own sinfulness. Kay dili man ta perfect nga mga tao. Unya ang Word of God is a medicine. Ang pulong sa Ginoo tambal. Kung ikaw lakag baba, ang pulong sa Ginoo tambal. Kay unsa may imong pulong Ginoo? Higugma ay kita. Ang imong baba kay puro mga pamalikas, puro mga pandaot, ang malitok nimo, sakit imong baba o sakit imong dila. Pero kung maminog kas pulong sa Ginoo, tambal na kay mo na Ginoo, paghigugma ay kamo. O kung maghigugma ay unsa may imong litokon, pulong nga makaayo, pulong nga mga hulsa, mga nindot paminaon. Ana ba? Hala, sumona nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Makasabot ang anong gi-reject sa mga kababayan o kataga mga kaparyentihan si Jesus nganong igisalikway nila siya tungod kay dili sila makadawat nga ang gisulti ni Jesus tinuod sa ilang kaugalingong kinabuhi.
Manindog kita mga kaigsunan ug atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya.